Hi guys, so we will be going outside para mo tanaw sa Super Blue Blood Moon. Ato mi sa Lagit kay mas nice man dito kay open area. So basig makakita mi sa Super Blue Blood Moon, di ba? So let's go. Liki. Bila ka buka dito? Ha? Bila ka buka? Sino na rin? Card sa rin? Si card. Hindi ko na memory card. Kuan maguna battery. Bila ka buka tire? Dala po ning kuno. Liki mo blue na turon. Dali gusto ko. Ikaw ray drive. Bumasa ko. Baby. Asa ning kuan? Ako sa it. Ikaw ra. Sali ka na ko? Asa akong kuan? Asa akong kalo? Tara. Okay. Powerbank card, baterya kang gidarabi. Yes, so dili makita. Pero ador mi. Bye. Yun sa man mo, oy. Balik kami. Bye. Magdali Dili man maklaro, chay. Tara sige na. Ba, balik ka. Lapan. So, lapan nagyapon. So, tara. Asan yung zoom? Lagi mo zoom. mag-zoom mo sa video. Ay, dili ka. Hi guys, so we are about to witness the Super Blue Blood Moon. Okay, so we're heading towards. So, pero laban na gyapon mi no. Laban na ta disco. Matatas ka na walay tao dahil. Dagan ka. Natasunahan ka na, diya. Or pa-video ka. Kaya mo focus. Hi guys, so meron na rin sa lagi. Okay, kaya siyang focus dahil. Ay, suga. Ay, dara. Guys, so meron na rin sa Lagit. And dili na mo maklaro. Ay, makita na diya. Di po siya mo focus ang camera. Dara, so kanang gapula mo na siya ang pulapas mga ka. So muna siya kana ni zoom. Yeah. Hala, amazing. Ni zoom jud siya bay. So muna siya. Yes, Super Blue Blood Moon. So amazing. Pula kay siya. Pula pasta ng nangamatay. So yeah. Rare kay na siya makita no, pero amazing kaya. And that's it. So naabot na mi diri sa balay.
Anay, isog kayo kay wala daw sudan. Nag-open na lang siya tinapa. Mga lami ra ba? Dada kay ang moon. Ma, Inamog ka? napili kag tong it sa kay lumoy man ka. So yeah, that's it guys. Hope na enjoy, hope na enjoy ra mo. Baho amoy. Hope na enjoy ra mo sa Super Blue Blood Moon. Kay na enjoy ra pud me. So that's it. Thank you so much. Bye bye. Drop top Porsche, rollie on my wrist, diamonds up and down my chain. Cardi B.